Anya laki din! Ne. Anya nga tada ito'y nag-notif iti social media kaya. Apo, baro apos mo gayam ni pare apidraw. Kit, nay. Adda man ti baro nga appliance da. Ay, sana all. Anya man dita sana all mo ditan si Kaberting. Ay, kita mabakay. Adda man ang gayam ti baro nga appliances da pare pidraw. Ay, sana all bakay. Anya ngay kumati nakaskas daw kat adda nga rod kwartada nga igatang da. Anya lakit din. Umapala nga rod bakay. Tada ito'y TV ta. Di pagpagpailaan. Kin awan pa'y rift tamay. Uray la pagpalamiisan iti danom kumamay. Ay, na yun abiyag tabakay. Umapal ka? Kat datagil ilad at tamat ngamin titibalit yar aramidam. Kasano ka kumaamadan iti kwarta apaggatang mo iti appliances danga. Si kakit di mo bakay. Agpasamat, tinakto pa'y mapantulungan ay gibangkag ta. Anya lakit din ta Disney Prince mi dito'y balay aya. Oh, Joy. Apa yan, anakat at idog na tasubil mo. Joy, tinagan mo ngumsad kamat. Papalam? Ay, mapanak ijibang kagmenti. Nakapodpodot ng pumanagnaka. Kasano, awan mo tinam na makakasabali ang mga sikaso iti bangkag me, kadag iti mula me. Apay nga ni Berting kuma. Ay na, madama manan ati buya na iti TV, kada scroll na iti social media. Ay, na yan na Berting. Anya nga klase nga asawa. Di nakaamo akasyan mat. Ay, naku nayo pay. Alay, nakpay nana. Agsarita tanto manan, inton sumarunong agranata. Sa anak ka talaga makaid na. Permi talagang umapalak. Apay, dayjay lang nga Pedro ay ati anak ti Diyos. Oo. Mga rami na kiti pamuspusan. Tap numaadda anak may iti appliances. Madam, sir, amangan kayo ti lending loan, money loan, business loan, appliances and gadget loan. One day process only. Ay, Miss Beautiful. Appliance loan ko nam. Mabalinak ka di nga agloan iti TV? Ay, pwede. Sir na pogi, basta sika. Agbalin pa ti ref kan aircon kunamsa. Ay, nagmayatay. Ay, shock miss. Interesado aking ka. Ay, dita appliance loan mo kung ako ma. Mabalin la tamat, Mr. Pogi. Siya kun ati freebie ti appliances loan mo. Ay! Ay no, nagana say. Jackpot. Ay, iprasis tagaro din ti product loan ko, miss. Tapno maiyawid ka. Ay, maiyawid kon, jay appliance kunak ko ma. Oh, ditoy. Isaray yun ditoy. Nayatin tayo lang. Tapno sana magasgasan ti baro nga appliances me. Apa yan? Anyat mapaspasamak dito eh. TV kan ref mo dita yun unag mo dita, Berting. Ay, wan bakit? Dayta ti kabarbaro atibe. Kan rifta. Baro at TV kan ref? Nangalaam ko ba iti kwarta main gatang mo? Ay, di mon saludsuden bakit? Di ka kidag tingyo kanyak. Ta saanin adi pagpag ti TV ta. Flat screen nga smart TV ko namsa. Kan kabarbaro pa. Dahito yung rifta. Pangalaam ko ma, katawan mo trabahom. Ay. Siguro doon Berting saan ang nagtao day tayo tidakas nga ramid ko nakmanan? Anya laki din na ya bakit? Danag mo na ya. Trust me adi. Manipo dita. Rumang ay muten. Ti panagbiag ta. Bakit? Ay, Joy, umayak man. Oh, da kayo matgayam nana. Sumrak kayo Dito yung matsango ti balayo ang nagsardang ita ti delivery truck ang naglaon iti appliances. Wan nana, in-deliver na ti balay me. Tay taman ti baro at TV kan ref. Apaw, nagganasan. Sumilapay gapo iti kinabaro na ajoy. Nagapit kayon sakit di iti mulayo Iso nakagatang kayo ni iti appliances. Ay, sana all. Ay na, saan pa'y nana, no sumaruno pa'y abulan ti panag-aapit.
Ha, ni Berting ti matang kadagita appliances minana. Nay, apay nga adamot gaya masuswildo kan maururnong ti agil-ilad ngagmalmalang. Ay, oray siyak nana. Maburbur siya anak mo at talaga no sa dino tinangalaan ni Berting iting gatang nakadagita. Nakaskas daaw at talaga. Sino nga tamo daw ito umaw? Awag aya. Bigatan. Hello? Hello, Pogi. Oh, ni Miss Linding Beautiful. Hello, Miss Beautiful. Reminder lang asidagan ti Judith tilon mo. Aywan gaya, Miss. Ngam kasla madilin sa ti panagbayad ko ita. Ay, apay ngay, Pogi. Ag penalty ka ano kasta. Ken, no saan kan makabayad? Mabalin to ma-embargo day ta TV kan ref mo. Ha? Ay, madin sa, Miss. No kayat mo mat, Pogi. Siyak pay lang timang bayad. Utang mo pay lang kanyak. Ha? Ay, nagsingpit ka mo ten, Miss Beautiful. Wen ada ka sukat na. Aramidan ni my love so sweet mo. Naggwapo ka ngamin unay manong. Ha? Crush ka, kunamsa. Ngam, adan asawa, Miss. Man ano kumano adan asawam. Tinapatag, han nga maimbargo ti TV kan ref mo, hanipay. Ay, wawawan, hanipay. Sagot mo tilinding fake. Ay no, naggana sign. Basta hanipay, para sa linding, kunaman. Agyaman ang arod no kasta. Hanipay. Oh, Berting. Barbaro man nasapa ka nagdigos ita. Apaw, kumidag ti banglo na day tabang banglo ba? Sakit, nakapurma ka. Apay papanam. Siyempre mo bakit? Makit mo nga nakasukatak. Apa na man kidi makidate. Ay, sumrag ti trabaho. Bakit? Ha? Adan trabaho? Apaw, himala. Itaman pa anang sapul kay ti trabaho. Saan nakto pa matulungan iji bangkag? Nakaskas daaw man. Pakasikuram maya, bakit? Agya mga kidi taadan trabaho. Agagatak pa kidi ta isarunok man na gumatang iti easy. As in, aircon, bakit? Ay, siguradum lang Berting nga nasaya tay ta trabaho. Danag mo na bakit? Anya laki din. Hanipay, imbag man ta nakarwar ka. Ay na, nakatataor ka nga talaga. Siyempre, matahani ba si kaday ta kadate ko. May tagabayad ng linding ko naman. Ha? Hintaman kini mga restaurant, hanipay. Tani, mabisina kon. Day talagayam ti problemam. Anything for you, my hanipay. Ha, ay, ni Berting da dya. Ne. Ada ka kinkinis na babae. Kat, nag-sweet da. Ay, nagkiss da manan. Ay, ada babae na tiloko. Paimat, idanon ko, kini Joy. Da kayo magayam nana. Sumrak kayo Agyaman nak, Joy. Nakapasyar kayo man nana. Ada nga minasken nga ibagakken ka. Ay, chismis man daytan. Musang kayo talaga nana. Aldaw pa'y laang dinayo nak. Tapno lang ag chismis. Saan na chismis? Ay, pudno da ito'y apasamak. Tadwa mismo amatak tinakakita. Ha? Tian niya nana. Ada babae nila kay mo. Ha? Wow, nakitak isuda itay, Jesentraw. Ay, paw, nag-sweet da. Nakaarakop pa'y akas laulag di babae kini Berteng. Nag-kiss da pa'y Da kayo mat nana. Ang mga nukarupro pala ang mat ni Berteng ti bagbagayo, nakita yo. Ay, saan? Sigurado Joy. Tapi nitsurak pa isuda. Ate man kita Dakiti awanan bain?
Kuna na asumbrag iti trabaho na? Sa bali mo't gayam at trabaho ti sarsar ka na? Nagsiksinto magnamen di babae, Joy. Kumparakan ka nga, di ka man lang amin makasagaysay. Inaana mo, saan kumamot ka sa tibag bagayo, ah? Ay, agsagaan na kanyak na di aberting. Masaya at nakaawid kan si Kaberting. Ha? Ay, nalpas man hindi may sangal daw at trabaho. Bakit? Trabaho gayam, ah. Ne. Aguray. Apay, daawit mo ados por dos. Kanay. Apay, ilayat mo magkanyakon. Bakit? Bakit tarupam? Sumarampiting ka, limakla ka yan? Ha? Apay, anya tilaw lawat tayo mo. Bakit? Adda nakakita kan kay di sentro. Adda kakuyog mo nagseksi a babae. Kunam at trabaho ti papanan tagaya makiday ti mapanmobraan. Ganga? Anya ka din tayo ibagbagang. Bakit? Awan babae. Agulbod ka pailaan kat adala nga rodon ti ropam dito iladawan. Agpudnaw kan si Kaberting. Sakbay ko ang mabuong day tarupam. Aga babae mo, wanawan! Sumat! Ay, sorry bakit? Sorry. Away. Ada babae. Ay, pakawanan bakit? Pakawanan. Na, kunakon kat. Iulbod mo pailaan kat bistado ka lang nga rodon. Saksakayak lang na diya babae. Bakit? Ta iso timang baybayad ti appliance lending loan ko. Sika lang tay ayatag. Bakit? Sika lang. Isumot lagayam nga dahin sangpot mo at TV kan ref. Tagayam, sugar mamim. Ha? Ay, ambisyoso ka. Ngam awan mo trabahom. Anya lakit din. Ha? Hello, honey pie. Amom, namiss kan. Hoy, si kaso marampiting ang babae. Sardangam ti asawa. Ha? Gargaryam ka pula ang tasikat agbaybayad ti TV kan ref ngayon loan na. Ay ayatak ni Berting. Jack itulok nga mapukaw itipiyag ko. Isunti silpo ti bagis ko. Ay, sumayat ka babae. Adala nga rod asawa ng day tao. Sardagam kunak. Sardagam. Ti sardengan, idulin mo pa yan adi tapaldam nila kay mo no iso. Anya laki din. Apo! Sir Berting! Yahoo! Sir Berting! Hello, sir. Anyat masabol yaw. Sir. From lending company kami. Ay, si kayo gam, sir. Anyat masapol yo, sir. Umayo ka di i-deliver, jay loan ko manin nga aircon. Saan, sir? Disapprove jay loan request yung aircon. Ha? Apay nga yun, sir. Sapay, kasapula kong di aircon, nagbara ti panawan. Anya nga roteran tayo, sir. Umay kami kumaagsingir iti monthly bayad yo. Iti loan yo at TV kan ref, sir. Ha? Ay, mga no nagkamali kayo, sir. Kano ni Honey pa ikaw ti agbaybayad ti monthly joke. Ni Ma'am Jessa. Katno iso tinangibaon kada kami, sir. Tapno singeran min jay monthly due yo. Bale, 2 months gaya man ti monthly due yo. Plus penalties. Iso bale 6,000 amin, sir. 6,000? Ay, abay nagdakulan. Kasla, matalimudawak sa. Ay. Agbayad kayo pa'y nga umuna, sir. Sakbay kayo ang mahimatay. Ungtan na kami ni Ma'am Jessa. No saan kami ang makasingir? Ha? Hello, Miss Beautiful. Oh, hello. Anati masapul mo si Kaberting. Nay, agungot kan samutin, Honey Pie. Damit imay dito balaya kolektor. Hani pa'y tarupam. Aywan, imbaong ko ta singiran da ti loan mo. Ha? Apay nga Honey Pie. Di mo ko na mabayadam, hanay. Ay, namin pinsan nga napunasan ti panagayat ko kin Kaberting. Na-realize ko nga hang kamot gayam nga pogi. Kwartak lang ti kayat mo. Hanak pa'y mo't nga mailibre duray kindi. Ay, aglemang kalatan di tapaldat ni bakit mo. Ay, isa na, hanay.
Sana hanipay. Di na ko may batbatay. Bayadam jay lending mo. Tanuhaan. Ay. Ipaguyod ko day taref kan TV m. Bye. Hello, hanipay. Honey! Ne, adda samot nagsardang atrak ni tabatong me. Kat isumot ay tati truck ang nag-deliver ti ref kan TV me. Apo! Manang! Umay kami man! Ay, sir, anya day jay? Kwa ma'am. Umay may man ibabawid dyan lending loan nila kay mo at TV kan ref? Ha? Saan ka di a fully paid? Saan ma'am? In appliance loan ni sir. Ngam ni Ma'am Jessa ti agbaybayad. Ngam itanta breakdown ka ni Ma'am Jessa. Ken awan mat paghulog ni sir. Iimbargo min ti appliances yo, ma'am. Anya, di awanan pa'y na talaga aberting. Isugayam ti babae na dayjay abosyo. Awan lang aron obrahanan. Naala na pa'y ti nagbabae. Ala, sige, alan yun sir, dagiti TV, kan ref me. Salamat, ma'am. Nay, apay awan mo tan di TV kan rin bakit? Awan mo dito yan. Anay, tinumpa na mo tayo bakit? Awanan ka itibain. Inloan mo madgahim dagiti nga appliances. Sakit babaim ti boss iji nagloanam. Iso timang baybayad. Ay, hayahay ka lang aro diti balayan. Disney Prince ko naman. Di na pa'y matulungan iji bangkag. Nagturod ka pa'y nga umutang iti lending. Sakit na aramid mo pa'y nagbabae. Ay, pumanaw kan. Ay, sorry bakit? Bakit? Sorry. Iso ahusto laang nga inimbargo dan ti TV kan ref. Managapal kan tomot nga awan makukwarta na. Anya laki din. Pumanaw kan kunak tonad. Panaw! Ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.